manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayon ikaw o Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan og nangutana, maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakap, ayaw panlimbong, tahura ang imong inahan o amahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon sa Jesus nga mituto kaniya og namulong, usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus og maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Niya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini naguol siya og masulubong mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Miling-ilingi si Jesus sa iyang mga tinunan og miingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato ang pagsud sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinunan sa pagkabati nila niini apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayod ang pagsud sa gingharian sa Dios, mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsud sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nagpangutan-anay sila. Kun mao kana, kinsa raman di ay ang maluwas? Mitutok sa Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Maayong good morning sa atong suking tigtanaw og nagsubay ni ining atong Sunday TV Healing Mass. Labi na kamong anaa karon sa inyong tagsa-tagsa ka higdaanan o sa hospital nga tungod sa inyong balatian kamo dunay kakulian sa kinabuhi nga wala og dili kamo maka-apil sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. So salamat sa Daughters of St. Paul tungod kay kining matag Domingo nga TV Healing Mass gihatod gyud ni alang kaninyo nga kamo spiritually makadawat mo sa Ginoo diha sa inyong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga pamasin pa ang grasya nga makabot diha sa inyong kahimtang sama sa akong pakighinabi sa ubang mga tao nga pagkanindot sa grasya nga ilang nakabot tungod kay they do no longer curse God about their sickness. They have come into conclusion kanindot nga niingon tong usa nako ka parokyano, salamat ri nga nasakit ko kay karon nga nasakit ko naduol ko sa Ginoo og nakaila ko sa Ginoo og labi nga ako nakasabot sa akong kinabuhi diha nga may kalabutan sa akong pagtuo, sa akong paglaom, sa akong paghigugma sa Ginoo. So nagpasalamat ko diri nga nasakit ko kay para nako it has become a blessing to me. Kanindot no? Ug mao na ang atong ipadangat sa Ginoo nga makabot nga grasya nga tungod sa atong pagtuo sa Ginoo. Ang atong unang pagbasa karon nindot kaayo no, si Salomon nakamatikod siya nga niingon siya, tao ramang ko busa Ginoo kun mahimo tagai ko sa kaalam aron mahibalo ko ug unsay buhaton nako sa akong kinabuhi tali diha sa akong pag-ila kanimo.
Wala na to basaha, kining atong unang pagbasa ron, sumpay ni adtong higayon nga hilabihan yung lipayas Ginoo kay nga naman. Ningon ang Ginoo ngadto kang Solomon pangayo bisag unsa. Pero ang nakanindot ni Solomon kay wala siya mangayo og bulawan, wala siya mangayo og gahom, bahandi, og kabtangan. Igo lamang siyang niingon sa Ginoo, Ginoo kung mahimo tagai ko sa kaalam aron akong maduma kining gingharian o kining mga katawhan nga imong gitugyan kanako. Abi ninyo, pertig yung lipaya sa Ginoo nga ningon Solomon, pagkanindot sa imong gipangayo, busa tagaan ko ikaw sa talagsaon nga kaalam tungod kay wa ka mangayo ni bisan unsa kundili alang kanimo ang labing mahinungdanon nga mao ang kaalam. Unsam gunang kaalam mga igsoon? Diha sa balaang kasulatan nagkanayon nga the fear of the Lord is the beginning of wisdom. You can be knowledgeable but without wisdom dili ka makakita sa hanay sa pamaagi sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Nya nahibaw biyata nga sa atong pagkabinunyagan og labaw pa nga kita gikonpermahan gihingpit gyud nga gisangkapan ta sa Ginoo sa maong gasa sa kaalam. Ug mao na karon ang nahitabo sa unang pagbasa. Tungod kay gipalabi ni Solomon ang kaalam kay sa gahom, sa kusog, sa bahandi, sa kabtangan. Ug nahibaw na ta nga si Solomon sa iyang pagkahari gitahod siya ug maayog yud kaayo niyang pagduma ang iyang gingharian. So we seek for God's wisdom. Hopefully, kita sad labi na kamong nagmasakiton o kamong mga igsoon nako nga naaron sa presuhan sa municipal sa Minglanilla o sa PDRC, kamo diha nga naa sa City Jail, no? Hinaot pa unta nga karon nga kamo nasilutan gumikan sa inyong mga ug naa ka moron sa bilangguan. Hinaot pa unta nga ang panahon nga kamo gibilanggo, kamo nga anaa nga girehab tungod sa mga salaod nga inyong nahimo, pahimudsin ninyo ang higayon nga makabot ninyo og inyong madawat ang grasya sa kaalam aron puhon inigawas ninyo diha sa bilangguan. You will become better persons and ang inyong mga kasinatian sud sa bilangguan mahimong usa ka kahigayunan nga kamo mahimong maalamon diha sa inyong pagpuyo sa kinabuhi. Kay matud pa sa usa ka pastor si Rick Warren ingon siya, without God life has no purpose, and when life has no purpose then life has no meaning, and when life has no meaning then there is no significance and there is no reason to hope. Og tinuod gyud mga igsoon. Kung walay Ginoo, walay tumong ug katuyuan ang atong kinabuhi. Kay wala may tumong ug katuyuan ang atong kinabuhi, mao nang ang kinabuhi walay kahulugan. Kay wa may kahulugan ang kinabuhi, mao nang way kapuslanan ang atong mga pangandoy ug paglaom sa kinabuhi. Salamat kaninyo mga madre, no? Kay ang inyong goal in life, ang inyong kinabuhi, inyong manggi tugyan gyud diha sa Ginoo. Mao nang you really have found meaning and purpose diha sa inyong pagka-konsagrada, consecrated religious persons. Di ba nalalim inyong kinabuhi? Nga naman, wag mo'y bana. Wag mo'y bana nga istorya ninyo, ini kagabi pero malipayon mo. Kaya nga naman, because you have entrusted fully your life to the wisdom and to God. Mo nang malipayon kay mo sa inyong kinabuhi sa konsagrado nga kinabuhi. Abili niyo, sultian ta mo dahil usa kay gayon nga giimbitar ko sa mga madre, patagaon ko nila kabahin og evangelical poverty, no? Pagkasunod sa hantod karon wala ako nila imbitarag usab.
Kaya nga naman, ako mag-iingnan mga madre. Kung kamo, mga aspirants pa ba? No? Mga novice. Kung kamo, nagmadre lang mo kay nangikyas mo sa inyong mga buluhaton sa inyong pamilya, you better go home and plant kamuti. Kaya nga naman, di gid mo magmalipayon sa inyong pagkamadre. Kung kamo nangiskapo sa inyong mga buluhaton, sa inyong mga akuhan, sa inyong pamilya o sa inyong panimalay. But since you have the wisdom and you have embraced God, nya klaro man kay ninyo ang inyong tumong, ang inyong goal sa kinabuhi, mo nang malipayon kay mo diha sa inyong kinabuhi, isip kamo mga madre. So kamo sad nga labi karon makadungog naman ta na rong gani ang mga magtutudlo, giingnan na gyud nga doon na gyud na siya murag muwa ba nga kun ang mga bata moingon nga, ma'am, excuse me, kay murag na depressed ko. Ma'am, excuse me, kay murag na ako'y mental something sa akong kaugalingon. Sus, yun na, didan sa maestra. Ang maestra maingon yun la uli sa inyo ha. No? Mao kana ang usa nato nga giatubang ron sa atong mga batanon, sa atong mga estudyante. Mental health, depression, stress, no? Mga igsoon. Pero kanindot sa atong mga pagbasa, tungod kay kining atong ebanghelyo ron, kining maong batanon nga lalaki, nangutana siya sa Ginoo, unsa may akong buhaton aron makabot nako ang kinabuhing dayon. So giingnan siya sa Ginoo, buhata og sunda ang mga balaod. Yan ingon siya nga kanang tanan magtutudlo ako mananggi tuman sa akong kinabuhi, no? So nalipay kay ang Ginoo nga katong tawhana buutan gyud ay kay to siya kay nga naman iya manggi tahod ang mga balaod sa Ginoo. Nya kana biyang atong pagtahod sa mga balaod sa Ginoo, it is an expression of our love for God, no? Mutahod galita sa mga balaod sa Ginoo, usa na siya paagi nga atong gihigugma ang Ginoo. Pero sa dihang giingnan siya sa Ginoo kanindot, no, sa imong kinabuhi apan karon do na pa koy laing ipabuhat nimo kay sumapa sa ikaduhang pagbasa wa man tay matago sa Ginoo, di ba? Ang ikaduhang pagbasa ron sa basahon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Hebro, wa tay matago sa Ginoo kay ang tanan nga naa sa atong hunahuna og sa atong kasing-kasing ang Ginoo nahibaw siya mao nang di gyud ta makapanghimakak og makalimod sa Ginoo, ha? Ay gyud mo pagtago-tagos kay Ginoo, di gyud ta katago sa Ginoo, nahibaw gyud siya unsay naa nato. Pero nay nindot bag-o na kong nabasahan. Can the devil read our mind and our heart? What is in our heart? No. The devil cannot read what is in our mind and in our heart. Nga naman, kay kita, mga dinihugan man, mga binunyagan man ta, mga anak man ta sa Dios. So, unsa man day paagi sa yawa nga mailhan ta niya ug unsay atong kanabang kuan ba, no? Asa ta niya tintalon? It's because of our actions. No? Sa atong mga lihok nahibaw ang yawa nga mao na imong kahimtang. The devil cannot read our mind and our hearts, but God can read what is in our mind and what is in our heart. What tay matago sa Ginoo. So mao na nga dinhi ron sa ebanghelyo ningon ang Ginoo, nahala sige, ibaligya ang tanan nimong katigayunan, unya ihatag sa mga kabus o balik diri og sunod kanako. Suma pa sa ebanghelyo ang kadtong maong batanon subo siya nga nagduko nga naguol tungod kay dato kay siya ug daghan kay siya katigayunan, mga igsoon. Unsa may buoti pasabot ani sa Ginoo, mga igsoon? Ako na ning kanunay sang ipasabot sa akong mga parokyano nga dili man na good dautan nga if you want to be rich then so be it, kung gusto ka magdato ka sa imong kinabuhi. Pero hinaot pa unta nga ang kabtangan o ang tanan nga bahandi nga gihatag sa Ginoo kanimo, imo na siyang gawion nga you become closer to God and you would easily find your way back to God. Mao gayud unta kana nga God created other things nga iyan ang gitugyan nimo aron imong daygon ang Ginoo ug sayon nimo nga makauli ka nga imong makabot ang imong
hingpit nga kinabuhi nga way laing makahatag niini kundi ang Dios lamang. Kanang bang giingon nila nga the world can give us good life but it is only the Lord can give us eternal life. Way lain kundi ang Dios lamang gayud mao'y makahatag nato sa kinabuhing hingpit mga igsoon. So unsa may leksyon niini mga igsoon. Nindot kaayo, no? Kung kita familiar magita ni Senyor San Roque. So, si San Roque, iyang nanunot ang tanang katigayunan siyang ginikanan. At the age of 20, apan ang tanan, iyang gitalikdan, iyang gihatag ang tanan ngadto sa iyang uyuan. Ug nagpilgrinasyo si Senyor San Roque. Ug sa dihang nagpilgrinasyo siya, ug iyang gikahibalag ang mga lungsod o mga syudad nga dihay pisti, dihay sakit. Ni dagan ba si Senyor San Roque? Wala. Iyang gitabangan. Dili to niya mga kadugo, dili to niya mga kaila. Igo lamang siyang nilabay ni adtong maong mga lungsura ug dihay pisti. Si San Roque wala magpanuko nga iyang gitabangan ang mga masakiton. Mausad na diha sa atong kinabuhi mga igsoon. Abi pod ninyo, when you are a generous person, no? Nainindot kaayo nga pagtuon ba, pagsusi. Especially when your generosity is an expression because of the graciousness of God. Kana bang tungod kay ikaw nakamatikod ka ang Ginoo maayo gyud kay kanimo sa imong kinabuhi, mao nang di kapugngan nga ikaw sad magmanggi hatagon. So dunay gihimo nga pakisusi. Now, when we are a generous person, there are 4 effects, no? Epekto diha sa atong kinabuhi. Una, 25% you are happier when you are a generous person. Ug tinuod gyud na, di ba? Kanang manggihatagon ka, kanang kusog kay ka manghatag, malipayon kay ka. Now, since you are happier by 25%, ikaduha, you sleep better, no? Bisag magwali ang pari, makatuhog ka. Bisag naa ka sa simbahan, labi na kamo mga madre. Inig morning prayer, inig meditation, sus nihagok ang madre. You sleep better. Why? Because you are generous. You are generous. Not just money, not just things, no? Bulawan, kundi lang inyong kinabuhi, inyong manggihatag for the Lord. Ikatulo, it eliminates stress and negativity. No? So, dili ka, mo nang ang kanang mga tao manggihatagon, wa gibugas. No? Wa gibugas. Pero kanang mga bugason, sos, mga daw, kay na, mga igsoon. No? Mga daw kay na mga bugason. Pero tanawa ng mga tao nga manggihatagon. No? Because it eliminates stress and negativity. Number 4, ha? It boosts your immune system. Manggihatagon gali ka, di kay ka layo kay ka sa sakit. No? Layo kay ka sa sakit, mga igsoon. Basta tao kang manggihatagon. So most probably kining ebanghelyo ro nato mga igsoon, no? Iyang gitudlo kanato ni adtong maong tawo nga ningon, lakaw, ibaligi ang kitigayunan niya ihatag ngadto sa mga kabus og sunod kanako. Then we will be able to obtain eternal life. So kamo karon diha nga nagmasakiton, kamo karon nga niya sa bilangguan. Do not lost hope. Dili pa usik og alahi ang tanan. Karon sa inyong kahimtang, maayo unta nga moabot ang grasya ug pangayuan na ninyong maong grasya nga mo kaingon mo, Ginoo, salamat sa sakit. Ginoo, salamat nga nabilanggo ko. For me, Lord, in your wisdom, I have seen or I have realized that my sickness o karon nga nabilanggo ko is not a curse but a blessing. Amen. Amen.